Nagpatuman og ban sa pag-adto sa beach aron mga ligo ang usa ka lungsod sa Surigao del Norte tungod sa presensya sa daghang mga delikado nga dikya o jellyfish. Gibawalan una sa publiko ang pagpangaligo sa usa ka beach resort o kasikbit nga mga baybayon sa lungsod sa Bacuag, Surigao del Norte. Kini human gikumpirma sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang presensya sa mga blue bottle jellyfish sa dagat. Makita sa baybayon ang midagsa nga mga patay nga jellyfish. Giila ang blue bottle jellyfish nga delikadong klase tungod kung mukapyot sa panit sa tao ang galamay niini, pwede kining makamatay. Aminado ang lokal nga panggamahanan sa Bacuag nga dako kining epekto sa ilang turismo. Apan mas maayo kunong likayan una ang pagpangaligo aron dili mabutang sa peligro. Kini pa ang unang higayon nga midagsa ang sama niini kadaghan nga delikadong dikya sa mong lugar. Hinuon, wala pay natalang na biktima sukad nga nagpatuman sila og beach outing ban. Pasalig sa lokal nga panggamahanan nga ila dayong tanggalon ang maong ban kung masigurong luwas na sa bottle blue jellyfish ang dagat. Residente at saka mga guest, bawal talaga maligo kasi itong blue bottle jellyfish, delikado ito sa mga lalong-lalo na sa mga sensitive na mga tao, yung mga may mga allergy. Bawal talaga to sa kanila kasi nakakamatay.